Pohon. Before. Touchdown Pohon. Hello, Dong. Hi, Justine. Hi, Pohon. Tak. Pohon. Yung dala pa rin yun. Gindayuran. Yeah. Hi. Abot na niya. Yeah. Ano siya? Ano ka naman sa paabot lang ni Derry lang ni Mama. Nang. Videohan ka. Oh! Oh my God! Init po, init. Hello. Asa may agin Arsen? Bago ya, Arsen. Hi, Kawin. Hi, Kawin. Liga tas pangog ha. Oh, hi, Arsen. Hi, Day. Ako dito. Hi, Joel. May lang ba yan? Automatic mo na yun. Panahon pa. Ako sa may pala na. Bago pa, mamakiyaw pa ako. Kwan? Huwag mo yun. Wala, may pinta. Oo, ikuyog. Oh, dyan ko.
Sen, wala nagkasiyan no. Anak ni nanang tumbayot. Wadi ay? Ijad? Chad, ako tag-inat. Kuyog ako to siya, di siya kung kuyog daw. Pagtaro mo kay video. Kisa mo kina. Nalinda. Lagan kami na Rosel. Ha? Lagan kami nagpanon. Okay na yun. Karero mo na sa una? Oo, lahi kuyog. Ha? Ah, sige. Anak, tuloy po tayo. Ataway. Aman. Mga contestant number 1 mo. Wala, nakakuyog. Ataway. Lagi, unara. Ilit ka ay balik. Hi. Hello. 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 Amot mo? Amot na mo? Amot na mo? Kawar mo ko, anak. Kanino ba? Ay, ano? Yan lang yung kami, patibutang mo, taas. Ato sa taas na. Sa taas. Asa ni January day? Ah. Langasan nila sa ibil. Maglumpa tali sa manos. Ayan, sorry sila. Oh, ay natug. Ano bata din, no? Ano bata? Sleeping. Hi dong. How's your trip dong? Yan namin sa balay ni Rosel. Yan namin, abot na may be. Abot na may be. Ate, B. kabasakay. Wala pang yun. Talipin! Nakuha na ni mo, Stephen! Stephen! Bapo kay Stephen. Hindi na, ibog ito niya. Pandan mo na. Padong makal. Mamakal na ni. Mamakal sa mi. Makal ka daw? Yan, may kabaw. Dili ay. Si. Ano ka nun? Sabaw? Dahil. Kabaw ka. Sabaw ka. Ara, berto ka. Ang sundagan. Hi. Kampangan mo to. Dito sa kusina. Dili. Oh, di ana. Buwan pa pinako. Okay now.
Nang. This is the red rice, you know. Ako dito, be. Then, Linat Ann. Isa, shoutout ni John Will. Shout out. Boss Smoke. Message. Mamakal. Mamakal na yun. Diba na anong buwan? Kontingal. Kontingal. Pwede na yung mana. Ah, kahit na nasa tayo. Mga konsingal. Mga ulan guys. Bi, mga ulan may panot. Ay. Ay, Mansin. Play video. Ang ulam, buwan. Nawawa dyan day. Nabaw. Ano yung gani? Ay, kanji. Eman away. Ayaw lang ng auto.
Manami panihapon. Nabusog mo. Oh, busog na kayo mi. Sige lang mi. Ikatong kaon na ni. Oh, katon na mi. Oh, ika, hi Linda. Ako Linda, kaon. Pila na ta kaon dai, suka na niya dai. Sus katulo na mi kaon. Hay, busog kayo. Kaon ni Sandy. Sa kabaw. Tapos na pala po. Ako lang Hi. Kapos sige kaon baboy. kurente. Uy, karon nasa ka po sa katuloda. Sa may pinsan daw. Nang ba mi or taon ko ang matog lang. Wala ang buron, ano gabi? Ano nakatog? Ay, nabasig. Hindi mo malaag. Basig. Ah, okay. Nasa yung food? Busog? Yeah, okay. Kapila mo pa, house karon. Bali sa lunch. What? Lunch ka doon. Bali meron pa adlaw. Tomorrow pa ang fiesta. And then pa house ka rin mo. Dito lang ako sa Bohol. Hi, baby. Hi. Salamat sa mga sumunod kasi wala ka kalimutan. Hello, it's day 3 and Ay ba nang morning karon sa Cebu. Ako bugas di ko minyo. Ha? Pero pilit na ha. Isa ba mabot-bot na wala. Hindi, lugawo na. Lamit to lugang pilit. lagi dito. Di ka na dyan. Ka nang maglandang ka. Pilit din ko anhaw lang ang landong.